Bago mahuman ang bulan sa Oktubre, gipahigayon ang matagbulan nga run after contribution evaders sa Social Security System Panabo Branch. Diin 5 ka establishmento ang ilahang gibisita aron masiguro nga mapatuman sa mga employer ang ilang obligasyon ubos sa Republic Act No. 11199 o ang Social Security Act of 2018. Tumong sa maong operasyon nga ang mga employer motuman sa pagbayad sa saktong benepisyo ngadto sa ilahang mga empleyado. Dugang niini ang importansya nga maparehistro ang matag empleyado ubos kanila aron na dunay record sa SSS. Alang sa mga naadtuan nga delinquenting employers, sila gihatagan og notice of violation isip formal nga pahimangno sa ilahang paglapas sa balaod. Gihatagan usab sila og 15 ka adlaw alang makigkoordinar sa SSS alang sa pagsulbad sa contributions delinquencies. Among giawhag no ang tanan nga mga employers nga naminaw sa inyo karon nga magsunod gyud ta sa balaod sa SSS no na ay law ang SSS nga nagapag kanang compulsory ang ato ang pag-report sa atong mga empleyado. Ang pag-report dili nang kinahanglan nga maghulat pag 6 months. The time nga inyong gihar nga nagdawat na siya sweldo, covered na siya dapat sa SSS. I-report na siya sa SSS para makadawat na siya og kanang makover na siya sa SSS sa iyahang mga benepisyo nga future benefits niya. Kung unsa may mahitabo sa iyaha sa pag-perform sa iyang trabaho sa inyong mga opisina, covered na siya dayon sa SSS. So ang pagprotekta ng SSS sa ilaha no mga miyembro namo ng mga empleyado kay the moment na nagtrabaho sila dapat i-report dayon sila sa SSS kay aron ang ilang SSS coverage makadawat dayon sila no kanang ang itanang contribution nga ibayad sa ilaha that will form part na gid sa ilahang contribution nga makapost sa ilahang personal na record unya kana na gid siya mag-accumulate nga mauna ang magiging basihan sa iyang mga future benefits. So ang mga employer inyong obligasyon nga itanan empleyado dili lang ta magpili-pili tanan gid siya i-report unya bayaran sa sakto nga contribution. Unya awhag pud namo ang mga empleyado na kung kabalo mo nga wala mo ginaremitan sa inyong kumpanya, pwede kaayo mo magsumbong sa SSS, mag-file mo og kanang complaint or maski magpa anong sumbong lang kay para ang mga accounts officers na assign anak nga mga lugar nga asa mo na employer mabisitahan ang inyong opisina. Kay para in that way kanang ma-cover mo ug dili pud maka-violate ang mga employers sa balaod sa SSS. Sa among palisiya under the SSS law, giyatagan ang among mga ginabisitahan nga mga delinquent employers og 15 ka adlaw sa pag-comply kung unsa ilang mga violation. So for example, wala pa sila nagparehistro or nasa lay dako nga delinquency, among gihangyo nga within 15 days mo report sila sa opisina aron dili sila ma-filean og legal sanctions. So mao na ang atong policy. So among gihinaot nga kita mga employers ug ang SSS partner sa kalambuan sa social justice. Magpadayon ng SSS Panabo Branch sa kalihukan alang sa pagprotekta sa katungod sa matag individual sa ilahang mga benepisyo isip mga empleyado. Kauban sa kamera si Aldrin Castilla, kini si Team Acevedo nga gikan sa City Information Office Broadcast Services alang sa Frontline News Panabo. Importante, inform.